mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diha ni Kristo. God is good. All the time. Are you happy today? Kung tinuod mo nga happy, atong daigon og pasalamatan ang Dios sa masipang pakpak. Na ako'y nindot nga hulagway nga nakita. Si Jesus nagbarog at ubangan sa usa ka batang babay. Unya sa maong larawan, kining batang babay naghawid og gamay. Ordinaryo kaayo nga munyeka, dalba. Unya makita nimo sa hulagway nga si Jesus buot niya pangayoon sa bata ang maong dal. Pero makita sad nimo sa naong sa bata nga murag masulubon naong bitaw nga murag dili mosugot nga kuhaon ang iyang munyeka ni Jesus. Makita nimo sa naong ni Jesus nga nangayo sa munyeka nga wala siya mamugos, gani mapahiyumon siya. Kabalumog nga no? Sa iyang likod naghawit siya og nindot kaayo nga munyeka. Nga iyang giandam, ipuli sa munyika nga ordinaryo nga gibit-bit sa bata. Mga igsuon, kung magtanaw ka sa maong hulagway, makaingon yun ka, kun unta ang bata na sayod pa lang, unsa ang ipuli ni Jesus sa iyang ordinaryo nga munyika, di gyud siya magpanuko sa paghatag niini. Mga igsuon, ang maong hulagway usab sa atong kinabuhi uban sa Ginoo. Daghang higayon, mudumili man ta sa paghatag sa atong gihuptan ngadto sa Dios. Tungod kay wala man ta masayod unsa kanindot ang iyang giandam para kanato. Kitang tao adunay pagka-selfish. Kung doon na tayo mahawiran, gahi na nato buhian. Tinuod dili. Kung doon na tayo kabtangan, gahi ta mo paambit ngadto sa uban. Tinuod dili. Ganahan kung tagaloon ba kay honest? Abi ninyo mga igsuon, tungod bitaw aning atong kalaog, dili na hinuon ta makadawat og mas dako, mas nindot nga grasya gikan sa Dios. Kulang man ta sa pagsalig nga ang Dios dili magpalupig sa iyang pagkamanggihatagon. God can never be outdone in His generosity. If we are generous, God will be more generous to us. Abi ninyo sa paglinog, naguba ug nawala ang atong dako nindot nga simbahan. Daghan nato kun dili man gani kitang tanan no, nasakitan, nawili ug nabalaka pag-ayo. Tingali ang uban nato nakapangutana sa Ginoo, ngano man taw ni Lord? Natural ug tawhanon kaayo ang maong pagbati. Wala ta masayon nga ang Dios mitugot nga mawala ang daan natong simbahan aron iya kining pulihan ug mas lig-on, mas nindot nga simbahan. Ug dili pa kana igo, iya pagyod nga gihimo ang atong simbahan sa Luon nga affiliate church sa St. Mary Major's Basilica sa Roma. Tanawa, dili gyud malupig ang Ginoo sa iyang kaayo ug kamanggihatagon. Mga igsuon, akong pag-ampo ug panghinaot nga kining atong kasinatian sa pagtuo makadasig unta natong tanan ug makahimo natong mas manggihatagon sa kaugalingon ngadto sa Dios ug sa isig kaingon. Dili na unta kita mudumili sa Dios kuno galing aduna siya kuhaon
kanato. Anyway, siya man ang tag-iya sa tanan, dili ba? Sama kang Hob, kita unta mo ingon usab, naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Mga igsuon, abi ninyo bisan ang atong kinabuhi. Kung kuhaon na ta sa Ginoo, o kung ang atong mga minahal, kuhaon na sa magbubuhat, ato pirming hinumduman nga ang Diyos adunay giandam nga mas nindot pa para kanato dito sa iyang gingharian.